Diri sakit yung pa, abay. Asa? Diri pa ka. Dari patan asa ba? Ay, ay sakit. Ay, wag sakit. Yan na po. Putan na. Asa? Badyo. Tanan na to kasi nagot ba? Ariko! Mabok ng cellphone, pertang nga ta. Pangan ito gi. Wala jud din dapat tanan. Wala nang magdita eh mamaya mabigla ka eh. Mag-gym ka ni humanon jud tanan. Pero okay ra dili mahumantanan from basta kompleto ang set. Oh. Okay ra. Okay Kada ra. buhat gud nimo pero may yung 3 seat pero may bahala 10 reps ra ang pinaka ang standard yun na 12 gyud 12. Dosi Pataas. ka 12 to 15 to 20. dosi ka klase. Dito 12 ka counting. Then pila ka klase na 3 dapat. seat ra. Tagpila ka klase dapat sa pag Ha? mag-gym ka. Ha? Pareha to ang gatong gibot ganina ba? Tagpila ka klase. Daghan. Tagpila gani kung mag-gym ka ay nga na kompleton jud nimo to. Pwede ra mahuman kag pila basta kompleto ang set. Oh, kompleto ang set. Balag din nimo mahuman tanan. Ang klase, Oh, basta ang set kompleto. kompleto. Hi guys, dyan na guys, nakauli na mi guys, ika nag-gym. Ang dia, ang jage, ang saman. Napudag ko ano, kunyag baboy nagulit sa kamera, mag-gym tam, si katawang. Magkawalan tayo ito, mapil na tayo, katawang lang tagapin mo natin kusog. Tanawang Gym ko ka to. magseryoso. Men, okay. Mangisog biyagid ka na, huwag ka naghapit na kamuhuman ng sis din. Monday, mangisog ta, mukatawa, maninoon. Inil-excel gid permi. Di kay, Ano ba? Inil-excel. maluwi mo ko di mo butanaw, di, mangisi na naman ko. Si Boy, wala mo biglang. Tanaw, maramag Ana gina mag-gym dili kay loylo oy. Imo man ang gusto. Imo jud porsigihon di kay buya ba din nang luya na niyo. Kay loylo oy. No pain, no gain jud. Kinahanglan nagi sakit na na makita nimo. Dili Sa kay ganina, ganatang, lusa kay sakit na. Gana. Makatawa na lang nagapin, masamot na may kusog. maayo. Okay, sunod mag-gym, may kuy-kuy, samok kay ka. Mag-focus ra, mag-focus. Samok kay ka mag-gym. Alangan si Papa, stricto kayo magtudlo. Alam nga magtudlo ka. Sige, na ka na, okay na na. Dili pwede. Mo bitaw na mo tudlo ta ato gyud nang sakto yung tudlo di kay. Kaya okay na. Sa nagka baluktot na. Tudlo gyud para makuha niya ang sakto. Hindi man na stricto muna yung sakto. Dili kay dong wala dong. Ingat ka. Sige lang okay. Sa di mao. Manang mana juga, di mauna. Ana gyud di ba mo tong ipa himutang ba? Ako man na paugman, nako sa mga buhaton pa. Ay, naka magsudog buhat og imo kay di naman ka magsigispan. Oh, ikaw una. Pwede naman siya magsigtudlo ni mo, ikaw na. Yeah. Hindi ako na Ganana siya, pitudluan. ganana siya dito ya. Ako na pitudluan. Ano ba kalibang ka dito, ay lagapilapin. Samok kayo na dito, yung gym naman sige nakabipit niyo pa. Sa uni di nakakasugod. Nanapit na siya sa una, mag-gym eh. Kung nasa di ba, unsa uni ba? Dili lang tayo makapokus. Sige naman ganyan na, parehas, good nimo mag-in-stricto arang makamawag. Ako po, magkinulit arang makamawag. Mungisi ko. Wala, di ka makatawa. Magastat ka. Sige siya ganahan na, di mo nga tubangan. Di na lang di ka di makatawa. Kagapi mo, kabuwang. Magkana na ka. Hindi ganahan ang kabuwang. Mura na nagbuwang. Namuat mo ko sa mga itsura. Mga sige. Ganahan na ko. Sila po si Motor. Di nang kakatara. Insya nga no mangisi, mapod mo. Katawa man ka, nabuwang. Alam mo, mahilak mo eh. Mag-focus rin din mo dyan gibuhat. Muramutan naman mo nang nagngisi ko. Ay man, kasabot mo. Mo ba, magyapon gusto na. Asa ka mag-uban sunod awa. May man ako mamula kung siyod pa mag-gym day ko awa. Moapas, bisag di pa ko na dyan pa ba nun. Moapas ko. Kapas ka, problema ako. Sirata ng gym. Moapas ko, oy. Hindi ko na dyan pa ba nun. Nagbuban ko, magising-ngisi ko. Di ko kapatanaw. Ngisi mo ko ka. Maganahan na ito sa ito. Iba. Maganahan na siya. Yung pa, abay. Asa? Dili pa ka. Dari patan asa ba? Ay, ay sakit. Ay, wag sakit. Yan na po. Putan na. Asa? Badyo. Tanaw na ito kasi nagot ba? Ariko! Mabok ng cellphone, pertang nga ta.
Sakit lagi bro. Sakit ka. Hindi maguna sa hindi mo na magunang nawan. Salamat mo kay. Sakit lagi siya no. Mamo gani resulta sa squat. Ay kay mo mag tanawa ra ba yan ay street ba? Street. Di lagi. Street ba? Oh. Asa? Dali. Sakit kayo. Dili oh. Dili. Dali. Agay. Hala. May nahulog sa ilalong giyan. Important. Minsa mo diha. Yung mga secret money rapat nito. Yun napadalang baon gi. Ha? Boy, laman niya Ay, wala pinagkat kan ng siya. bursa. Dili mala ag kawatan ako wala kan siya. Unsa sud? Wala kan siya. Mek nangalakan siya ka para sa mo alakan siya nangalakan siya ka. Mael hati imong gitago dia. Iuban dire. Oh. Na. Para ni kuha na ko kabaw ga dapit. Kaya katong pambayad ni sa Shopee nako pa nga tag 90 pa kulang siya ni 90. Putay na. Atoy pa mayroon. Na ako i-order Shopee 90. Then kato lahi po tong gingon siya nga order na ko nga slab. Tupian di gano hugo kitang di. Kulag 90 pero nga ni 100 kulag gani ulit ako sulatan di Shopee. Mo diri na ko ibutang mga pambayad nako pero kulang imo po na. Diri ra na ako. Namisa ko ba. Nagkansa din. Wala akong wallet ba na pero bunta sa bayin. Na silong. Mangilog mong kagunlan oy. Kamera kay bati kay magadi-adjust mungit-ngit mo mungit-ngit mo sa magaw sa Una lagi kamera. murag na bitang likod pa kisa sa tubangan diri ba. Hmm? Wala diri sa likod. Sakit kayo. Na koy masol ma. Lagyo pa nas tinuod. Umok man. Lagyo pa nas tinuod. Ay naa na din ingol ma. Nakondrio, isubran, balik 30 to ka sit ups oh. Ini ba oh, diri mo sakit. Dili. Diri mo dili. Masamot nagkadako na imo ang paa kay nag-squat ka. Gamay noon eh, musulit pa no. Di na mo gamay no. Mukha no na mo. Mudak ka magkadako ba jag paa nang mag-squat. Mo busok ra siya. Gitulid mo yung ana ba oh. Murag mo madri sakit. Ugma mag-squat sa bata. Hindi ko mo squat ugma ay sa ugma. Hindi mo ito ugma klase man. Di sabay mag-squat ka. Hindi ako, matungtong ka din. Day. Nagkula. Ma, labay itong mga kwan ma, long sleeve. Nakita mo long sleeve dito, pasakto na kuta na nukat ka long sleeve. Ato nang kiti. Di ako, usa ka plain nga blue. Alabi na hukay na po siya wala po na tarunga. Gibalik mo, naka-plastic raman to, sa plastic raman. Laban og magmagtahi ni Lula. Nalaban to akong kwan, bagong t-shirt. Na ikato bagong polo. Nilabhan na sir karon. Hindi na kang mabalik. Bike na lang ka, tama dito ba? Kasi sa... Kausa Oh. barga. Tama dito ba? Tama dito kay agang pangbayad sa Shopee. Exit sabon. Lakaw ba? Kay 260 pangbayad sa Shopee. Kapit na mabutong nga ni ako, anti-rad, pero circle diri, circle ka. Sa kitsura at ito. 30 ra? Welding rod. Welding rad. Anti-rad ba? Anti-regent nga. Uy, ito sa welding. Video. Lambot na. Paglayas mo ka, liwaros mo. Ito mo Picasso. Ano, di nagsaliw po. Papa ay. Naadik na kagi. Ha? Naadik na At kagi. sa nina, kadi kog manok na, tapoy-tapoy kog, kapoy-apoy kog manok di sa silong. O asa may mong pilion. O asa imong pilion ma. Asa daw ka papilan masigi sa order sa Shopee ug magtapoy-tapoy sa manok. Dili na po. Ako naglay na pukuto-kuto ni Papa. Tugutugutan hard. Ay sa mo palabi, tanaw karong adlaw raming awa. Malalay lang yung tao. Ay palabi good mga men lang 7 times a week mo order dito si mana. Og order na Lunes, moabot na Lunes pa man sad. Katigom pa. Chill ra ko diri, mo depend ra ba ko ma. Mo? Depend. Ito depend.
Sa ipinamo. Unsa yung balon niya? Tsunami versus storm surge. Unsa yung baton? Unsa ang mas mapaminsala? Magkontra mi, murag Blue Europe style, murag debate. Ito yung kontra. Tsunami ko, ang kontra storm surge. Kinsa? Siyempre, mas superior man ang tsunami. Di lang ko, wala ko pangulbaro. Okay? Ano na ako doon sa may makapaminsala, tsunami or kanang unos. Unos? Oh. Unos ang kontra sa tsunami, unsa man ang mas makapaminsala be para nimo be. Yan sa man yung pag-discuss. Depende good kung unsa ang mas dako og kanang land destruction, structural destruction, unsay mas far superior ba. Unsay mga Tsunami musod sa lupa. mga preventives unsay mga ang ibuhaton para mo prevent or makasurvive during ato nga Pero mas delikado ang unos diha kuan naman na. Ano Easy. na? Paglinog. Malaw ang ginagyan ko. Unos naman. Unos. Uno suglinog pares na. Istorya na Unsa ka? Uno suglinog pares na. Murang igutom. Nung sa pagpareha ng linang unos. Naglinog na lang majuta, agunos na si babaw. Right, ako tatay. Iskil ba? Tangan ni absent bagisa. Ngayon ni absent pa grade 6. Right, bata. Oh, Abogadohon god. Muna na sobra nag guys pop. Pila to ba guys pop? Kaya rin nakaurot ko na kay kamay na lang. so. Wag ikaw Juma. na natingal ako. Ang lami kay katong ni flavor katong mga blue bawa na urot. Ako lang medyo pasalinlan. Aki sa may mabilin day diri. Di man mo ka gingan na si Lula. Ikaw raman. Karon ako nakakaunda ni. Hmm? Papay, naguli si guling dito. Ako karon pa man nagkaunda ni. So, Kara para kaura na. Pero katong usay ka nagkaanurot. Asa? Ikaw ganina. Tunglitig na nagdanggan nga makadawat ra pa si gagag na nagdanggan. hygiene. Ay, Ninipis na nung imong nang nanipis na nabiyaw. nga naman. Ano di kang nang so nabaga di ay? Ang kananipis. Ano nga po guys, so may lingaw. Ito silong na may daris pan guys, taas. Na kwarto ga. Ligad-ligad. Parang kasamagaw. Hi guys, good afternoon. Kunting pumapata. Hindi alam ko. Gipandin mo yun? Mahal dinggin mo, nahihirapan huminga. Mo gipandungoy. Hindi sinasaktan ako. Alaala. Ayaw ba? Sige lang ang video niya na. Mag-alarm na ko daan ba kay sa itong mata. Ang gala, mahapon pa gani. Gayon gagabi na. Mag-alarm daan. Gusto mo ito nagkadaktan ni mga pagi. Hanggat may buhay. Ayayan yung pinabuhay. Uy, cellphone lang. Peta na si kanon pa, naiburatura si kanon pa, libo kapin, nangingani nga si kanon. Asa pa mga kapalit, sabi. Sa, diri sa Dalagiti Barter, kanang mga gitag nila gripo ba, ng mga pautang din, wala matiwasi, baligan na si kanon. Palit ka? Palit ta! Sa Ano amin namin ito? kurta, Ang saan man na to? mga halagang 2,000, nanay ngani o, ngani yun. Ang saan man na to ni? Buka naman o. Wala pa ka rin naguba ka nang... Ang utot nung kuda. Bawas ko eh, mukong gyotan gabi. Ano lang din na mo? Di na. Kanang di na mo gana ba? Palit, mag-vlog na ba ka pa? Diba? Okay, bas niya ko. Hindi, basag lut magkabas na. Karong panahon na, di na nakahaglutan ng mga baser. Kaya punong-puno na ng mga baser Kasi sa... may maawa mga dito. Si maawa kayo dito, kuwawa naman to. Ayaw, Ano yun! di ba? Ayaw, buko. Ngani nabitaw ni siya kaluwag. Sa kagaba. Matangta na ginanipas, nagsilpon ko na gan, hayang bito na Ayaw, ano ba? Di na ginamugana ron. Samot na siya, di na namugana. Wala dyan kayo Papiliti sa dito ka. Wala dyan kayo magamit. Piliti. Sige, piliti na ba kay Byron nun? Shopee. Piliti ba yun?
pasan pero mo. Nga naman ganun mong kinabuhi ting bayad. Mayayan yung kinabuhi. Samok ko, ka